DXDC Radyoman Report. Gipalanong ni 3rd District Councilor Condi Baloran ang wala niya pag-uyon sa gisulti sa mga drivers sa Umbaka, gitugutan sa balaon ang ilang pagbiyahe sa mga highways. Ibaruga ni Konsel Baloran kinsa chairman sa Committee on Transportation sa konsiho nga gihugot gidili sa balaon ang pagbiyahe sa highway sa mga Umbak nga gapamasada. Sigun ni Baloran, ang Umbak pribado ang registrasyon niini sa Land Transportation Office ug dili passenger. Busa kung gamiton man kini sa pamasahero, naturalmente sikupon gayud sila ug labaw na sa highway tungod sa kakulangon sa prangkisa. Una nang giingon sa konsehal sa maging mga semana nga walay number nga gihatag ang City Transportation Traffic Management Office ngadto sa mga bawbaw nga wala maapil sa kapin o sa kalibo ka numbers nga una nang girelease sa City Team o ngadto sa mga Umbak nga gapamasada karon. Kay numduman usa ka gatus ka driver sa Umbak ang nagmulo kang Pangulong Bongbong Marcos batok sa mga enforcers nga gapanakop kanila sa mga highways sa miaging adlaw Sabado. Gikan sa konsiyoning atong syudad, kasama mo sa balitog serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Viray. Tatak, Ariman! Tatak, RMN!